Hello, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live ta. Dugay na gyud ka live mga igsoon, no? So, naningkamot ko nga maka-live ron bisan dili ingon nga taas kayo kay after this, magkuha na sad ko sa akong anak. Kumusta mo diha? Share sa nako igsoon na wait sa istorya taron. Sagdi lang mga igsoon kung in this previous days wala ta ka live basta ang naagid mo permi sa akong prayer. Perminte na, no? Usa mo sa first priority na ako in prayer kamo mga followers, mga subscribers, tanan nga nagsunod diri mga igsoon. Again, ako sa ning share. I-share sa palihog igsoon atong live kay nindot ni magisgot tarong pulong sa Ginoo para sa iyang kay mayaan ni. Salamat sa Ginoo. Okay, so ako sang butangan og tima di kay naglargo naman tag live nya wa ko kabutang sa tima ba or caption aron makabalo ta sa unod sa ato ang kuan live ron. Okay, so this morning igsoon nalang ko'y gusto i-share ninyo may tungod sa kinabuhi ni Job. Okay, kinabuhi ni Job ang atong isgutan ron. But anyway, ako sa ning i-share, no? Share sa nawa atong live igsoon. Para sa kay mayaan sa Ginoo. You can now start mention your friends and loved ones in the comment section mga igsoon, and don't forget to type at followers at highlights at everyone. Waday background atong live, no, kay di ako sa gawas niya. Para akong sound sa kuan sulod niya. Makuan lagi masuko na si Mita ng mga background, no, kay ang ato mo kong followers kay kuan na 216,000 followers unya. Tingala ko kay murag mabantayan ako dayon ni Mita ug naa ako yung mga background, no, kadungog man mo sa akong mga background before, mga labod, mga basta any songs mo kuan ako mo naay notification ba nga mauna, no, na ba maka-copyright ta. So sagdi lang importante ani mga igsoon kay ang unod bitaw sa pulong sa Ginoo ang mensahe nga akong ipaabot ninyo this morning. Again, i-share sa nako igsoon. Kamusta diha atong i-share ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ako sa ning itag. Okay. Ako sa ning itag igsoon. Yay. And then right. This time we have 43 viewers. Shout out to 116,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Dili ta magdugay, no? Sige, mag-start na ta. Anyway, shout out din ako ang Cebu City Jail, no? The other day dito tayo igsoon. Last Tuesday na ako higayon nga ning wale dito. So shout out na ako mga bradiha tanan nga na diha, no, sa Maximum 4. Shout out Maximum 4. Okay, shout out diha tanang mga anak sa Ginoo nga naa diha sa sulod nga silda sa bahay ni Kuya, no, nga pinanguluhan sa buutan og nangalagad na pud sa Ginoo ni Brad Aris. Shout out brother, shout out balikon gyud ta mo diha, di jud pwede nga di ko mo balik basin karong Domingo mularga ko unya ni Kalunis mosulod ko diha. Mudungan ko nila, no? So, shout out sa tanan nga naa diha sa bahay ni Kuya sa Cebu City Jail ug sa tanan mga brad nako diha, no? Brad Rains, shout out tanan. Sila Brad Kini tanan.
kung i-shoutout o ang igsuon ni Brad Jomar nga gusto siya muduol nako pero wala jud mi nagkaistoryag maayo nasya sa maximum murag sa brigada asam to Brad 19 ba to no so mao na nga excited ko mobalik kay atong last time nga diha ko paminaw mga Brad mura og napingis bitaw mura og natapsingan ko sa akong higayon ba kay di man ko to schedule na to but this coming Monday by the grace of the Lord maningkamot ko ban sa pagtugot sa labang makagagahom no. Shout out yung tanan diha. Shout out sa nako si Brad Winston Lino nga among gihapit right after sa amuang pagbisita diha sa Cebu City Jail ning hapit mi didto sa asa to dapita somewhere in Tisa, Labangon. Dika Homes, okay? Shout out nako si Brad Winston Lee didto mi sa residence nila. Unya gitagaan ko higayon sa Ginoo nga mo pray nila sa iyang asawa. Praise God, no? So, ang mga amigo na tanan, shout out tanan, no? Mga followers, Luzon, Visayas, and Mindanao, especially sa mga subscribers. And sa wala pa maka-subscribe sa itong YouTube channel, you can subscribe. Free ra, ang link nasa caption na nga live. And then, shout out na ko tanan mga OFW diha, mga seaman, mga naka-permanent residents. Tanan nga mga followers na to all around the world. Shout out. Luzon, Visayas, and Mindanao again. Mga brad na ko diha, Saya, Skeptron in Arms, tanan. Nan ko imbalik na ko mga igsoon na ko higayon ba nga mo deliver sa pulong sa Ginoo. Ako nang shout out si Brad Herman, Pastor Herman, Pastor J, usa ni sa mga ninggian ako didto no sa Cebu City Jail, sila Pastora Ninit, Living Water Christian Fellowship sa Kanipaan po Talisay, shout out sila Brad Edsel diha. Tanan, shout out day ko no ni Kenji de la Peña, isa man no? So, balik na ko na pohon, no? Pohon, itugot sa Ginoo. So, this time, Igsoon, again, ato ang isutan karon this morning is about Job or Job, okay? Alagad sa Ginoo, nga ginganlag si Job, Igsoon. Ako i-share ninyo, nga importante lang nga mensahe karong buntaga. Unya, before we start, I just want to encourage everyone again to share our live this morning and to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, and at everyone. Long live the brother, Dexter Gabiola. Okay. So, before we start, let's pray. Okay. Dili lang ta ingon magpaabot sa uban kay busy ba kay ko kabalo na mo no. Kuman ani adto na pud mi ko magkuha ko sa akong anak igsoon, no? So let's pray. Tong i-welcome ang presence ni Lord, Father in heaven. Thank you, Lord. Taliwala sa kabisi na mo Ginoo gitagaan minimaghigayon nga mamalandong na usab sa imong pulong. This time, Lord, we acknowledge your presence, Lord God, sa among pagabuhaton karon. Panalangin among buhaton, and I pray, Lord, andama among kasing-kasing, andama among hunahuna, among pagbati Ginoo, among panudlanan nga espirituhanon Ginoo, andama aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. I-bless na ng mga viewers karon nagtan-aw, bisan pa man ang mag-replay ani unya, i-bless, Lord God. Tanan nga makadungog, makakita, maabot kung asang dapita maabot ni nga live, Lord God. Let your presence Ginoo mabati namo. Imong gahom, imong dihog ang pagpanglihok sa Holy Spirit. Holy Spirit, this is your moment. Ikaw lamang Ginoo among gipataas. Wala mi mag-isa og relihiyon, pundok, or any groups and denominations, but we lift up only the name of Jesus Christ. So Lord God, you alone will be glorified this time sa among pagabuhaton. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. So we have 56 viewers this time. Okay. So since nagdali man ta igsoon, gusto ko mag-start ta og maabot ta og viewers nga mga 100 plus, pero nagdali man ta. So, replay lang to sila, Igsoon. Nindot niya itong mensahe karon Igsoon, it's about Job. Kato bitang si Job, Igsoon, gikwaan og mga kabtangan, bitaw na loss ba, ang everything nga naa niya, except sa iyang asawa. In just one day, di ba, kabantay mo ito, kinumdo mo? Sa kadlaw lang Igsoon, mo nag-ingon sa usa ka pamilok, ang tanan nga mga kabtangan ni Job, apil yung mga anak, nawala. No, mao niya itong isgutan karon. So, nag-ingon diri Igsoon akong basahon, no, atong i-refresh, no. Ato ang tawag na i-recall ang history sa naitabo ni Job Igsoon sa Job
Kapitulo 1, versikulo 20 hangtod sa 21. Love, tagay ro kog tubig. Palihog. Hallelujah, praise the Lord. Excuse me. Ingon re igsoon. Tag-init gamay love. Job 1:20 to 21. Kumbasahon. Oy, Paul, naday ka diha. Salamat ha. Okay. Again, Job, Kapitulo 1, versikulo 20, hangtod sa 21. Nag-ingon direksyon. Mitindog si Job og sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang bisti. Okay. Unya, gikiskisa niya ang iyang ulo, og nihapa siya sa yuta og gisimba niya ang Dios. Mingon siya, nataw ako nga hubo. Next line. Ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo maoy naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Again, akong balikon ang giingon ni Job igsoon sa Job Kapitulo 1, versikulo 20 hangtod sa 21. Nag-ingon diri, mitindog si Job ug sa iyang kaguol gigisi niya ang iyang bisti. Unya gikiskisa niya ang iyang ulo ug nihapa siya sa yuta ug gisimba niya ang Dios. Mingon siya, nataw ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo maoy naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. So, atong nadungog igsoon ang story ni Job, ang iyang nahitabo ba? Kay actually, kani siya nga panahon igsoon. Si Job ani igsoon, grabe ang nasinati kay sa usal lamang kaadlaw. Bantay igsoon na. Listen. Look at me. Sa usal lamang kaadlaw igsoon, hurot iyang mga kabtangan ani. Hurot og kamatay iyang mga anak. Hurot ang iyang mga ari-arian ba no? Ang iyang mga properties, iyang kahayupan igsoon. No, nang hurot in just one day, except sa iyang asawa o katong naay na buhi nga tubitawng tawag ana katong tig hatag sa taho ba niya tig report no, reporter Marites mao ray nabuhi o katong iyang asawa, pero tanan the rest hurot iyang mga hayop, iyang mga kabtangan, iyang mga anak na hurot igsoon in just one day. And sa diyang nadunggan niya ang report igsoon sa naitabo sa iyang kabtangan, sa iyang mga anak igsoon. Mitindog si Job ug sa iyang kaguol gigisi niya ang iyang bisti. So this time si Job igsoon naa sa depression, nasa disappointment, no? This time igsoon si Job nasakitan og maayo kay daghan ang naa niya nga mga importante nga mga butang, importante nga mga tawo nga nawala igsoon, di ba? So na disappoint si Job ani. Mao na nga iyang gigisi ang iyang biste igsoon sa kaguol. Unya iyang gikiskisan ang iyang ulo ug mihapa siya sa yuta. Okay? So aning tayma igsoon nasakitan si Job. Aning tayma igsoon naguol si Job, nagsubo siya ngano man pastor tungod kay ang iyang mga kahayupan, ang iyang mga kabtangan, katigayunan, labi na labahos tanan pinakasakit iyang mga anak. Nangamatay igsoon kanang adlawara the same day. After sa first reporter na napoy laing reporter na hantod na hurot sakit kayo. Ang pinakasakit igsoon sa masong gingon. Excuse me. Kana bitaw nga duol sa dughan nimo mawala nimo. No? Kasuway na ba mo igsoon nga naay mga tawo nga duol sa imong dughan nga mawala nimo? Dili siguro nimo asawa, dili nimo bana, dili nimo uyab siguro ginikanan, igsuon, basta kanang mga tawo ra nga duol sa dughan nimo once mawala nimo, di ba kabantay mo nga affected, ta sakitan ka, matandog, tangano man duol sa dughan, pamilya nimo, namoy bloodline, relatives or unsa close friend nimo, sakit. Si Job igsuon sakit kayo, anak niya nangamatay tanan, no? Sa dihang nangawala, nangahanaw ngiyang kabtangan, igsuon katigayunan, kahayupan, no? Ang negosyo ni Job igsoon, ang iyang source of income, nawala igsoon. So si Job yung gigisi yung sanina, yung gigisi yung business tungod sa kaguol, tungod sa kasakit, mga kaigsuonan. No? Sakit kayo, di ba? Kita gali mawadaan na mamatay atong iring o giro nga maguol, magalitang uban, manghilak pa. No? So si Job igsoon nasakitan ug tungod sa iyang kaguol, iyang gigisi ang iyang bisti. Pero tanawa igsoon, tanawa si Job. No? Next line. No? Iyang gikiskisan iyang ulo, mihapa sa yuta, abi na to unsay may tabo. Ang next line, ingon, mihapa sa yuta o gisimba niya ang Dios. Tanawa. Tanawa si Job igsoon. Instead nga si Job igsoon magwala, no? Pareha ng uban mga tao igsoon basta naay mga disappointment,
na ay mga anything nga naa nila nga na loss, nawala, walain, magwala na, magmaoy na, no? Mangutang din nagtanduay, Red Horse, Emperador, Fundador, muadto din na sa kahilayan, no? Musuyop din na, aron makalma, no? Pangitao nila ilang comfort sa mga kahilayan, sa mga dili maayong butang. Apan si Job igsuon nga matay ang mga anak, na loss ang everything nga naa niya, ang iyang kabtangan, katigayunan, kahayupan, igsuon. Nangamatay, nangawala, nangahanaw, ang iyang gihimo, igsuon. Na-disappoint siya, iyang gigisi ang biste, pero minghapa siya sa yuta, igsuon, ug midaig sa Ginoo. Ang bugat nga gistorya ni Job mao ni, tanawa. Mingon siya, nataw ako nga hubo, ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. So this time, igsuon, aning taknaa nga bisag sakit na kayong nahitabo ni Job, wala niya basula ang Ginoo. Wala siya makasala sa Ginoo. Wala niya gi-question si Lord, Lord, ngano man? Kayang tinuod si Job, matinud-anon, may nadlukon nga alagad sa Ginoo. Buutan, mataro nga anak sa Ginoo. Igsuon, nagsunod sa Ginoo. No? Apan, sa kalit lang na nahitabo sa iyang kinabuhi nga dili basta-basta, igsuon. Dili gamay, kung dili dako nga butang, importante pag yun. Nawala ang iyang mga anak, iyang kabtangan, katigayunan, igsuon. Nahanaw! Apan imbis nga masuko si Job sa Ginoo. Imbis nga iyang basulon o questionon ang Ginoo, wala iyang gisimba ang Ginoo. Ngano na igsoon? Ngano na pastor, buguyan is Job, no? Ngano ka, no? Nga nawala ang iyang mga anak. Kita mga magtiayon, kita mga ginikanan nga nagtan-aw na, di ba? Usa sa treasure na to, gi-treasure og maayo nga atong mga anak nga bililhong gasa sa Ginoo, no? Ako gali mga igsoon, masakitan akong anak, murag lain akong bation, murag katong kinabuhi na ko sa una nga nawa na ba murag mo bangon kay siyempre matandog ka anak nimo, pero si Job igsoon patay iyang mga anak, pero never niya gi-question si Lord nga, ha Lord, nga ano man taliwala ba Ginoo sa akong pagkamatinud-anon nimo, taliwala sa akong paglikay sa kadautan, mao ni gibalos nimo nako unsa man kang klase sa pagkaginoo? Wala na gisulti ni Job, but instead si Job mihapa, midaig, misimba sa Ginoo. Ngano ka? Kay bawa mga igsoon, ngano na? Tungod igsoon, kay si Job, usa ni siya sa pinakadako nga example nga mas gigugma niya ang Ginoo labaw sa tanang butang. Ang para ni Job igsoon, mawala man ako tanan. Mawala man ako tanan, akong mga anak, akong kabtangan. Mawala man ako tanang katigayunan, ari-arian, kwarta, bahandi, nining kalibutan. Ang importante, ang tag-iya sa tanang butang, ang naghimo sa tibuok kalibutan, nagpabilin ka nako, mauna ang mindset ug naa sa dughan ni Job. Amen. Para ni Job igsoon, mubiya man tanan nako, no? Mausab man tanang mga tao nako, basta ang Ginoo naawa, mausab nako. Mawala man ako ning kanang mga butang, mga material nga butang. Kabantay mo niingon si Job nga nataw ako nga hubo. So gikuan ni Job, gi-admit nga ang tanan nga naa niya dili ginatungod sa iyang pagpaningkamot, kung dili tungod sa Ginoo. So, ang Ginoo na ay katungod nga mubawi. Kay nataw ra daw siya nga hubo, mutaliwan ra pud siya, mamatay nining kalibutan na nga, wala gid siya madala. Mao na igsuon nga, taliwala sa kasakit sa naitabo ni Job igsuon, wala niya basula ang Ginoo. Wala niya question na ang Ginoo. Wala siya nang luod, kay ubang mga Kristohanon igsuon, masakitan gali mang luod na di na musimba. No? Nagali mahitabo nga disappointment kay ang atong desisyon, ang ending ana na dismaya ta, no? Maluya na ka, wala na kay gana mo ampo, no? Di na kaganahan sa buluhaton sa Ginoo. Mangluod ka, pero si Job wala mangluod. Kung dili minghapa si Job ning simba sa Ginoo. Imagine, ngano man tungod kay si Job mas gigugma niya ang tag-iya sa tanang butang kaysa mga butang nga naangko niya. Kuha ninyo akong punto. Si Job, mga igsoon, mas gihigugma niya ang tag-iya sa tanang butang kaysa mga butang nga naangko niya. Mao na nga wala natandog si Job. Mao nang si Job igsoon wala mapiktuhi. Ako na ning gibalik-balik ninyo mga igsoon. Once makakat-o na ta paghigugma sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing. Once ang makabalo na ta nga ang source atong kalipay walay lain kundi ang Ginoo, walay tao, walay sitwasyon, walay circumstances nga maka-disappoint nato. Kay ang source atong kalipay ang Ginoo man. No? Tanawa ng ubang mga tao igsoon, mga magtiayon nga ang source sa ilang kalipay, ilang bana, ilang asawa,
Kung makadungog sila nga nangabit ilang asawa, ilang bana, maghikog. Ngano man na, naghikog na depress, ngano man na. Tungod kayang ilang kalipay, dito nila gikuha sa ilang kapikas kinabuhi. Yes, malipayon, manta ako, malipayon ko, kinakoy asawa, malipayon ko na ako'y anak. Pero, above all, labaw sa tanan, ang pinaka source atong happiness, walay lain si Lord. Kay once si Lord ang source sa atong kalipay, ang pinaka tinubdan, walay tao or circumstances, palibot nato or sitwasyon nga makadisappoint nato, makapaundang nato sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay para nato mura tag si Job nga sa dilang mawala man ni tanang butang nining kalibutan, tanang naangko nako mahanaw man ni, dili na igsapayan nako, dili na importante nako, ang importante nako nga ang tag-iya sa tanang butang naa sa kong kasing-kasing. Kay mao ni igsoon tinuod, once ang tag-iya sa tanang butang si Lord ang nagbuhat sa tibuok kalibutan, naa nimo. Posible raman ang katong mawala, mabalik to nimo. Posible man igsoon nga katong mga na-lost nimo igsoon last year, mabalik ra to karon. Tanawa ang next line. Nganong si Job igsoon, instead nga magwala, instead nga magmaoy, instead nga magubog-hubog, instead igsoon nga ihang basulon ang Ginoo tungod sa naitabo siyang kinabuhi. Nganong wala, nganong chill raman si Job. Nganong imbis mangluod siya, iya may nung gidahig ang Ginoo. Tungod kay si Job, kay baw siya nga, napa ang Ginoo, ang Diyos, nagpabili niya. Kay baw siya nga wa siya biyahe sa Ginoo. Nga bisag mawa man ang mga butang nining kalibutan, ang pinaka-importante nga butang niya, ang pinaka-importante na ang Ginoo niya nagpabilin. Sama ra na igsoon nga mamiya man ang tanan nimo. Mubiya man tanan nimong mga higala. Mubiya man imong pamilya, biyaan man kasi mong bana o asawa, bahala na sila diya. Ang importante, wa ka biyae sa Ginoo. Amen? Tanawang next slide. Job, ay ito sa Job 42:10. Kay nag-ingon dire igsoon. Sa Job 42:10 nag-ingon dire. Unya human makaampo si Job alang sa iyang tulo ka higala. Tanawa bugat kay igsoon. Next line. Gibalik sa Ginoo ang kadato ni Job o gidoble pa kini. Wow. Ano? Sige ngon dire. Gibalik sa Ginoo ang kadato ni Job o gidoble pa kini. So unsa tong gikawat igsoon sa panuhay igsoon, unsa tong na-lost niya igsoon, unsay na-lost ninyo last year, posible nga this year dublihon as Ginoo. Amen. Basta ayaw lang yung question na si Lord, instead pasalamatan to si Lord sa tanang pangitabo nato, kasakit man, unsa may disappointment, just praise God for that. Tanawa. Mao ni hinungdan igsoon. Si Job igsoon wala siya paki nga mawala niya tanang butang. Mawala niya ang mga kabtangan, mawala iyang mga anak, mawala igsoon iyang bahandi, iyang kadato, iyang kwarta, ang iyang source of income, mawala, mahanaw. Si Job walay paki, kay para ni Job igsoon, mawala mamong tanan diha. Ang importante ang tag-iyas tanang butang na anako, kay usa ka adlaw pwede naman to ibalik. Tinuod jud. No? Ang katong mga nawagtang ni Job igsoon, gibalik, giduble pagyud kuno ang kadato ni Job. Amen. So mao ni igsoon akong gusto ipaabot mao ni nga kung naay mga butang nga nawala sa atong kinabuhi, tao ba ayaw paggukod. Nawala na for a purpose. Ang importante igsoon nga nawala na atong Ginoo. Kay naay ubang mga tao igsoon, mga Kristohanon, mawa na gali ng mga importanteng butang or tao silang kinabuhi. Mawala na pud sila sa Ginoo, kay mura silang mangluod no, sayop na. Importante igsoon ang Ginoo nagpabilin sa atong kasing-kasing. Ang importante igsoon bisan traidoron ta, biyaan ta, bisag kinsa pa ng mga tawhana, mga respetado mo biya nimo, bisag unsa pa na imong makadato, mga sakyanan, bahandi nining kalibutan, mawala nimo, wala nay problema basta ang tag-iya sa tanang butang nagpabilin nimo. Kay usa ka adlaw pwede ra to ma-restore, pwede ra to mabalik. Kay mao man to ang tag-iya. Nawa man ang mga kwarta nimo diha igsoon, bahandi na loss na. Ang importante ang tag-iyas kwarta na si mong kasing-kasing hangtod karon. Kay mo balik ra ng tanan sama sa naitabo ni Job igsoon, gidoble ang nawala, gidoble ang kadato, ang iyang makabtangan, katigayunan nga nangahanaw, mga properties, mga bahandi, gidoble pagyud sa Ginoo. Unsay gingon diri? Job 42:10 gibalik sa Ginoo, no? Gibalik ang kadato ni Job. Dapay sumpay, no? Gibalik sa Ginoo ang kadato ni Job. So mao ra to tanan. Napa o gidoble pa kini. Grabe. Amen. Kung milyonaryo to si Job ato nahimong bilyonaryo na. So ingana ang Ginoo igsoon, mao na igsoon nga ang kinabuhi nining kalibutan samtang nangalagad ta sa Ginoo, ang pinaka-importante gyud nga naa na to si Kristo ang Ginoo.
Mawala man ang tanan nato igsoon, kinsa man na tao, mga kabtangan nato, bahandi unsa man igsoon. Ayaw pagpanayang, no? Nawala na kay nay purpose igsoon. Walay mga butang nga nawala nato igsoon, nawagtang, walay katuyo ng Ginoo. Ang tanan nay pagtugot sa Ginoo. Amen. Mao na nga ayaw pagpanayang, no? Nya ayaw sad question na si Lord. Ayaw basula si Lord, ayaw pangutanan ang Lord. Ngano man di ba mao ni no? Ayaw timan igsoon. Padung before ka mo question hinumdumi perpekto ang Ginoo na to. Wala siya itugot nga nasayop. Once itugot sa Ginoo sakto siya. Kita may sayop, no? Mao na igsoon nga na may mga nagtanaw karon diri nga maybe ang uban mga tao or kabtangan or nay mga anything nga diha na-achieve nimo pero nawala siya. Sagdi lang, no? Just praise God for that, no? Be grateful for God kay si Lord nay katuyuan. Amen. Mao na giingon wala siya tumpagon, nga wala siya tukuron. Wala siya siradan nga pultahan kung wala siya ablihan nga pultahan pod nga lain nga ablihan pa jud ang bintana. Amen. Mao na igsoon nga na si Lord igsoon. Mao na nga di data ang mensahe karon kabuntagon, di data angay maguol mabalaka kung nay mawala nato. Ang importante igsoon sa tuang kinabuhi mao ni ngang tag-iya sa tanang butang ang nagbuhat sa langit ug sa yuta nagpabili nato. Ayaw pagpanayang kung naay mga kwarta nga nawala nimo last year. Ang importante ang tag-iya sa kwarta nagpabilin sa imong kinabuhi. Pwede pa to dublihon ang nawala nimo. Salig lang sa Ginoo. Sama ni Job igsoon, wala gyud niya wala niya basula ang Ginoo. Kundili ning hapa siya no, ming simba. Pagdawat niya sa report igsoon, ming simba siya sa Ginoo, ming hapa niya sa sunod nga mga bersikulo o kapitulo gibalik sa Ginoo ang mga nawala ni Job unya gidubli pa niya ang iyang kadato. Ngano man na pastor tungod na kay ang nawala ni Job ang mga material ra nga butang, ang mga tao ra, pero ang Ginoo wala man nawala niya. Nya kabalo na beta nga once ang Ginoo na nato, naapon nato ang tanan. Ang Ginoo igsoon, He is the creator of heaven and earth. And ingon siya sa iyang pulong, silver and gold are mine. Siya ang tag-iya sa tanang mga bahandi nining kalibutan. Nganong maguol man ta kung naay mga bahandi nga malos nato. As long as na ang tag-iya, anytime mabalik to, duble pa. Amen. Mao na igsoon. So mao na ang mensahe karon nga ato ang makutlo sa kinabuhi ni Job nga. Ug na may mga nagtan-aw karon nga naay mga nahitabo nimo nga nasakitan ka kay nawa nimo. No, pasalamati lang Ginoo, no? Naay katuyuan si Lord, ang importante ang tag-iyas tanang butang ang Ginoo nga labing gamhana naa nimo, no? Salig lang ta sa Ginoo kay sa unahan ngadto igsoon sa atong journey sa karon nga bag-o naman ni nga tuig kung last year na kay mga disappointment ay mga daghang nawala nimo ningagi na tong tanan oy kalimti na to, no? Karon nga New Year igsuon mao ni timan naay ihatag ipakita si Lord nimo dublihon pa sama sa nahitabo ni Job. Basta mao lang ni igsoon timan ang importante nato karon ang Ginoo nagpabili nato. Ang Ginoo naa nato, no? Nawa na to tanan ay nangawa na to nahanaw sagdi lang butang ra na. Tao ra na pero ang tag-iya sa butang kanang butang. Kwarta ra na nawa na to, bandi ra na kabtangan pero ang tag-iya sa kwarta sa mga bahandi o kabtangan naa man nato. So anytime pwede mabalik to. Dublihon pa sama sa nahitabo ni Job mga higsoon. Amen. Usa ka gamayng pagpahinumdom kanato nining kabuntagon. So akong encourage challenge sa uban nagtan-aw diha kung naigo man gaani kay naay mga nawa nimo. Kalimti na move on na nawa naman to. Ayaw sige gukod timan ang importante ang tag-iyas tanang butang ang Ginoo nagpabili nimo. Katong nawa nimo pwede to dublihon sa Ginoo. Katong nawala nimo igsoon pwede to ilisan sa Ginoo. Maayo to para nimo na napay mas maayo. No? Napay the best ihatag ipakita sa Ginoo nimo this 2025 as long as we have faith in the Lord igsoon. And He will make a way and He will show us something great, something unexpected surprise. Amen. Basta mo tuo lang dag mo salig sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this morning. Salamat, Ginoo, sa imong pagpahinumdum namo, Ginoo, nga dili mi dapat mabalaka, maguol kung naay mga mawala namo, Lord. But ang importante nga naa ka nagpabili namo.
Kay hangtod nagpabilin ka namo Ginoo katong mga nangawala pwede pa to dublihon nimo. Even i-triple pa nimo Ginoo. Salamat Lord nga sa tanang butang nakay katuyuan. Sa tanang butang Ginoo nakay purpose, wala kay itugot nga makadaot kung dili makaayo. Sometimes lang masakitan mi Ginoo. Sometimes Lord maglibog mi kay wa mi kasabot apan sa unahan among ma-realize nga naday kay katuyuan. So Lord, thank you so much for your word. I pray nga kani nga minsay makapaligo namo. Mao ni maghatag na mo motivation nga mo abante mi mo padayon mi bisan nadagma mi last year na nangawala namo ning agi na to. And excited me sa mga ibalik nimo og idoble, i-triple kanamo this year, Lord God, in Jesus' name. Thank you so much, Lord, for your presence. Holy Spirit, thank you sa kalinaw, sa comfort, sa imong presensya. And right now, Lord, I pray to all of the viewers who are watching this time, padayon kapag pamuhat nila. Bisan pa man sa mga naay nangawala, na lost, Lord God, sila sa mga butang or anything, naa nila nawala last year, Lord God, salamat, i-comfort sila, ibutang ang paglaom sa ilang kinabuhi, Ginoo karon og magapangita kag pamaagi solusyon, Ginoo, imong ipakita nga milagroso. Sometimes, Lord God, imong i-allow ang problema aron among makita ang milagro. Kay kung walay problema, walay milagro. So Lord God, I know you are a perfect God. So Lord God, I pray nga this year, Lord God, naa kay breakthrough nga himuon sa tanang mga viewers. Lord God, i-bless ang naminaw karon, nagtan-aw unsa man ilang problema, tagay solusyon, unsa man ilang mga cross karon, mga struggle, Lord God, tagay kasulbaran, Lord God. Unsa may milagro nga ilang gusto mahitabo right at this moment, Lord God, walay matago nimo mong nakita na. I pray, Lord, nga imo kanang i-grant in Jesus' name. I-comfort ang nasakitan, ayuha ang naibalatian, physical and emotional. And of course, Father God, I pray nga to those who are watching this time nga gustong kaluwasan sa ilang tibuok pamilya, I declare salvation to their whole family. Sa mga nagtan-aw karon nagapus pa sa mga makadaot nga bisyo, mga any addiction from the devil nga nag-struggle sa Lord God, I pray nga naay deliverance in Jesus' name, naay tinud-anay kabaguhan. All in all, thank you for the victory, Lord God. Among pabuton ang kunon, ang panalangin, milagro, kay bulungang butang nga gikan kanimo sigun sa among gitinguha. Dawaton kininamo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mo'y among bugtong manluluwas. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. So that's all for this morning, mga igsoon. Thank you, no. Salamat. Again, shout out, bahay ni Kuya, no. Shout out. Next time, mag-live na punta, makabakante ko igsoon. Akong ikabili ninyo nga, mabanti lang ta, no? Kaya ang message magunato karon is about loss ba, no? Na loss na to. Move on lang ta, atong kalimtan. Basta si Lord na ay idoble pa na. No, ang importante, as what I have said earlier, igsoon nga, ang tag-iyas ta ng butang na nato. Ang nagbuhat sa langit ug sa yuta na nato. Ang tag-iyas kwarta na nato. Amen? And for that, akong ibalik ang dungog himayas tong buhi nga Dios. And then, see you later, no? Mag-live ta mga igsoon kung makabakante na puntaon niya. Alright. Unya, sa mga wala pa nakasubscribe sa itong YouTube channel, adto lang dito mga igsoon, no? Free to subscribe sa link ani nga caption na diha. Shout out Brad Mark Skiptron. God bless you, brother. God bless you, brother. God bless you. Salamat. Brad Jomar, shout out diha, no? Salamat sa Ginoo, brad. Nindot kay mensahe sa Ginoo, himaya sa Ginoo, brad. Pastor, asa ka sa Bohol kay muli ko next week. Kuan ko, brad, sa Clarin Bohol. Okay? So, to all of the viewers, mga subscribers, ang uban mo send og stars po, salamat kay no. Prayer jud akong ikabalos, and then I just want to encourage everyone, every follower, all of the followers, to invite your friends to follow our page para ma-bless pod sila dili kay kamura, no? Pwede ra sa ninyo ni i-share ang live karon igsoon kay naraman ni dire, no? And again, thank you sa inyong higayon, pakig-uban nato. This time 100 plus viewers, and again, shout out sa 216,000 followers ug mabungahong Kristohanon. Mga OFW tanan diha igsoon, I declare that today is gonna be a blessed day, a fruitful day, a victorious day, and dili ro matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo in Jesus name. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. See you next time. God bless everyone.